Niining panahon sa ting-uwan, gibutangan sa Talisay City Disaster Risk Reduction o marking o color codings ang kasapaan isip kabahin sa early warning sa mga nagpuyo doon sa sapa. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan usa na sa gibutangan og color coding kun color green, yellow ug red markings ang Mananga River sa habig sa Barangay Lawaan 2 sa Dakbayan sa Talisay. Matod ni Alvin Santillana, Pangulo sa Talisay CDR-RMO, nga makagiya kini sa mga mulupyo daplin sa kasapaan. Kung mutungtong na sa yellow line ang tubig sa sapa, ang ngayang dublihon ng ilang pagbantay. Sa color red marking, gitataw ni Santillana nga ngayang mubakwit na ang mga mulupyo sa daplin sa sapa, ilabi na kun gabi ina. Nagmuntar usab og early warning device sa Barangay Lawaan 2 nga moalarma kung moabot na sa red level ang tubig sa sapa. Dugang ni Santillana susamang mga paagyang ilang gisagop sa ubang mga dapit nga haduol sa kasapaan. Sa pagtapos sa Hulyo, ilang ipahigay ng flood drill sa Barangay Lawaan 2, ilabi na nga napalantawan nga masinati pa ang mga pag-uwan sa mga musunod nga buwan. Samtang lakip usab sa gibantayan sa city disaster ang mga bukirang barangay, sama na lang sa landslide prone area sa Haklupan, Campo 4 ug Manipis. Risgo kini alang sa mga motorista nga moagi sa dapit. Wala man taingon nga dito magpaagi, but amo lang siyang ginggan yung mga tao nga mga giay din ha, nga if possible maglikay tag-agi din ang lugar kay delikado kayo. Samtang mipasidano sabang City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda sa mga motorista nga dublihon ang pag-amping sa uwanon nga panahon. Human sa nitabong disgrasya atol sa pag-uwan-uwan. Sa kadangog sa daan, wala mo paak ang brake sa prime mover nga nagguroy sa trailer nga gikargahan sa container van. Ug tungod niini midaro sa traffic light sa may Cebu South Coastal Road sa habig sa Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay neto Miyerkules sa hapon. Ang container van gisudlan og 18 katoniladang tahop. Gidaro usab ang punuan sa kahoy sa Center Island tapat sa traffic light. Matod ni Rami Sitoy, driver sa prime mover, nga naahat siya pag-brake dihang mikawat sa gisubay niyang lane ang laing truck. Tungod sa impact, nalagpot ang truck boy ug milusot sa nabuak nga windshield lahos na sa daan. Wa siya mo follow sa proper nga gilayon, distansya sa isig kasakyanan, ni-apply siya og brake. Pag-apply ni og brake, wa na siya ka-control sa iyang sakyanan tungod kay doon na may igong gibugaton ang iyahang trailer. Inungdan nga siya, mura siya giduso sa iyang trailer hangtod nga wa na siya ka-control sa ulo. Luwas ra ang truck boy, lakip na sabang driver nga narespondihan sa mga sakop sa emergency team. Mihatod sa kahuo sa trapiko ang insidente, apan nibalik raw sab dayon sa normal, human na padaplin ang prime mover. Mamotor man ka, ma-auto, ma-truck, wa joy may laki basta ting-uwan. So ang ato lang yung awhag nila nga di gyud mo palabig kusog sa ilang pagpadagan, di mo sobrang kumpiyansa sa ilang sakyanan. Lan mato dito mulak nga mipasalig ang kumpanya sa prime mover nga abagahon ang pagpaayo sa traffic light ug sa Center Island o gitugutan na sa City Toda sa padayong pagpabiyahe ang maong truck. Lan? Okay na, salamat Femari Dumabok.